Ingay pong kayo. Imbes kay scatter na unta. Ning loading pa gyud. Gwapo di mo ha? Buga! Isa pa na. Wap lang. Ikaw, balikin ako! Adam Lee! Naya sa wifi, oy! Nila ni ang wifi! Unsa may signal na ni? Ah, wala na gyud, tanawa na. Kung sa ni wifi ani, may pag wifi ni kalimutan na. Eh, grabe ning wifi yan eh, sila Tagulog pero sa linaya man pud. Eh, grabe na gyud eh. Eh, grabe naman ni Noni. Tanawa na naman. Wifi ani, oy. May pag wifi, panirado mo! Hoy, ngaya wifi. Tanawa na na dipit. WTF na mo sa MCL. Tanawa na kalaki ni ba? May pag wifi. Mila ni ang wifi, nag-scatter na! May pag wifi, panirado mo! Hoy, ngaya wifi. Na, tanawa na ni Ron, nag-loading oh! Ano ingay man ni wifi? Balibay din akong giulog. Ingay pong kayo, grabe naman eh oy. Imbes kay scatter na unta. Ning loading pa gyud. Pastilan. Mila ni, panirado mo! Inay kay wifi, nag-scatter na oh! Tanawa, nag-loading na! Tawa ni Ron, hindi na jud ko ani Ron style ba? Hindi na ko 2,000. Wa pa ko kabawi. Sa signalan ni. Salabay din ako na kung hinay ang wifi nga dili man ako nagunit sa satellite. Tuara mo, tubag pa! Tuga-tuga mo kwan taon og wifi, basta hinaya. Grabe nang buni oy. Nganong sa satellite man nga direct man ni sa imuha? Nganong sa kuha man napatakar man mong istorya. Tawa ni Tata Chika! Naman anak kong ending! Hinay kay yung wifi ba? Naunsa mo? Mas kusog pa man gani akong wifi kaysa among silingan. Unsay kusog? Mura man ganig bao, gakamang. Kamang-kamangan nga ako mo. Ay. Kamang-kamangan nga ako. Ay, dili lang! Ka mga susi pod sa mga animal, mura pog mga gwapo. Che. Gwapo man jud me, lain po kay pangit me. Gwapo di mo ha? Bugay! Napay pa bugard-bugard. Nami wifi na nga guard. Gitawag mo siya bugard. Basin safeguard. Isa pa na. Wap lang. Ako, dili pa ko hubog. Uslan man gibian ta. May bang maginom na lang ta ani? Ah! Nangga, balikin ako! Anong gibuhat man nimo ni sa ako ah? Love mantika! Uslan may way nagmahal. Daplin mo! May damay na ni! Dangga! Ah! Salawangga! Madaplin! Agay, tama! Kumahoy! Ana bitaw ko magpadaplin, di gyud mo magpadaplin.